you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Welcome to another day, another vlog, another kabuhayan with me, Giselle, ang nanay na lumalaban sa buhay. So for today's video guys, atin nang i-award ang ating last winner ng 100 pesos daily sa ating Buy, Eat, and Win. Mamaya-maya ay matutunghayan niya kung sino siya. Thanks for liking, and don't hesitate to comment for my videos. And for those who are viewing for the first time, don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos. Don't forget to view the other segments of our vlog. We have Joyride, Road Trip, Kulturang Pinoy. Ako si Eli. Good morning Davao. Good morning Breaking News. And don't hesitate to comment. Kamusta mga kananay? Kamusta mga ka-viewers? So tara, come with me as I take the journey. The journey para sa ating hanap buhay. Nawa ay maubos ang ating paninda. Dili man, dili to dito. Duwa ka buok. Helicopter. Bataka. Lagi mo na. Sandali na dito. Di ba mo? Di ba sandalo to na helicopter? Wala yan naman. Ay, puti! Puti man to. Ano to yung mga nakatindi? Ay, black man to. Dalan. Hindi mo. Okay, kaso itong pindi niya. Lana. Kami ito unod. Lana. Kami unod. Kami ito. Man! Man! Abrihin niyo kasing gawa. Kagaya siya luna, kalingkura. At the time that you will be held, I can hindi gawa kung si Lord, lingkuri akong kasing-kasing ito. Ikaw na ito ang mag-iya sa kinabuhay. Lahat ng words, Lord, ikaw na. Bukas ang giisip nyo na Jesus Christ is my God, is my Lord, my Savior sa life. Nung nakaroon na pagpalingkuro ni ko si Jesus Christ ang kinabuhi, niya ikaw, lino ka Lord, at sa imo ako, sala ang nakuha sa imo. Ang diin sa Bible, kung siya man kalayo ang west to east, kung siya man kalayo ang sa langit. Pag-abot na din natin. Yung cloud, verse 7. Kanin, ay third head ang ginatawag. Verse 7, verse 7 kasi mga cloud. Tapos Linlin. Ang second heaven ng planet. Ang third heaven ko itong pinaka-kingdom to dito. Kung sa kalayo, ang dili, dito sa langit lang, kung sa Bible. Kung anak ito yung
Wala na dahil mo ni Che. Ano ko siya ulit? Ha? Sila galit lang ang makasita, Lord. Makasasala dito. Wala ko'y mahina isa kong abilidad. O abilidad lang ka, mayo magka-computer, mayo magka-mandako, mabalo ako sa abilidad. Mabalo ko boxing, mabalo ko karate, mabalo ko judo, ay pido, mabalo ko, takot, mabalo ko. Mabalo ko. Mabalo ko sa tao, sa computer, mabalo ko. Pero, dili na, pagkaroon ko yan, mabalo ko. Sa ako ito, taga-ako ito, dili na, dili na. Kung wala kayo relasyon, hindi mo na ng isa. Suspul ko ka ba? Martahan dito ba? Daghan dito ba? Daghan dito kayo naman. Ano mo tanan? Isa lang ipang itanas mo sa mga. Relationship with me? Yan. Yes, kalibutan, wak ka kabalo. Napakas kalibutan, may pakak. Wak ka kabalo, kung wala ka na kabalo mo, baka-baka mo, dalungan, huna-huna. Kaya wala kayo relasyon sa kasi. Diba? Ang manguyab, ano ba? Ang tanang sinanggang. Ang lalaki, manguyab lang sa kababa una-una. Pinuod na, dili. Dili. Baka. Atin na! Full of lies. Wala, kung manguyab lang sa lalaki, pag pinuod na na, gamitin niya iyahan. Kasi muna kung kaya na siya, silos ka, pero na yun, ibigay siya mga pera. Silos ka lang. Mahal mo na siya. Inak mo ka, dili na magikan. Kasi ang Diyos, no? Masakitan siya. Dili siya gusto nga ang yawa na mo'y modalas mo sa pero mo nang ang buhat sa dinagay dihatag ng gusto ka na mamatay ko sa cross. Pagawas na po akong dugo. Akong dugo na ako giling ko sa kanan ninyong sala. Saan na to ha? Bibim kami. Ano yung sa Bible? Your sins, ang tawag sa English sa sala. Iniquities ka na, iniquities ka na, karumal-dumal ba? Grabe naman sala. Kanudin pati sala. Patay. Na, lugos, rumal-dumal na. Kanang lumlo ka, inahan, mama nimo, di umulit ito. Rumal-dumal na, abo inisyo. Pagsupak, ano na, yun na. Ngayon ka. Ang pagsupak, kasama ka ng supak. Rumal-dumal, ano din sa Bible? Your sins and iniquities, I will remember no more. Ang imo mga sala, ugad kong sala, nalimutan ko na kayo. Because I washed the blood. Because I shed the blood to cleanse your all sins. Tungkol sa dugo ni Jesus Christ, dilimpiran mo tanan. Dikubiran mo tanan. Para malimpo tanan. Kung yung tanan gani, wala i-consider isa. Kung yung tanan ba, wala i-consider isa, wala. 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 Ate, ang mangot mo te oh. Mamot mo na di ate. Isaw lang Len, apay suriso Len. Ha?
Ato magbintal karon? Karon mo ato, karon gabi eh. Karon mo ato, unya pa. Karon mo ato? Nakaw na mo. Ako, este. Len, halang, Len. Oh, notebook sa listahan ba? O ballpen. Turok sa listahan sa utang ba? Oh, tatay na sa. So, asa may napili mo? Kani? Napili niya tatlo, dalawang fork, isang isaw, dalawang chicken head. Congratulations, madam. Thank you. Nahilang masyadong boses niya. Thank you. Ingnan kasi mo kauban. Hindi ko malihog ko kay. Sunod din mo, nanak ko duha, tag 200 ko ilang daog. 100, 200 sila. Taga dito lang gapon sa inyo, silingan niyo nga border. Sila po to kumpirmihan sa Monday. Gamay na po. Gagmay na notebook ba? Tungol. Asa si Sikin? Gagmay na notebook ba? Listahan sa arawan ba?
Tapos ballpen. Oh, magpalit ka din nun. Nag-video man ko, pag-upload mo na mo sa YouTube sa Pinoy ra, mapili tong partner na mo sa US o Gino. So, daily, na makadaog 100 or 200, depende sa iya ha. Pero every end of the month, na makadaog sa kalibo. So, nagaulat ko sa 1K nga winner. Kasi next week, wala ko kabalo. B, kana, ito ni, kailan dyan nga, dili dara. Alik gang. Dili magod mo nasulat, tara man na yung mga sa tubangan. Saan makakaroon of 50 para 50 out 10 ka 50 tapos 100 ka lang po. 10 ka 50 ka 100 no. So kung paghapon yung 100 yung isa na lang 600. Dira ang tinodang ko. Ay, sorry. Okay ra? Ha? 10. Juan, Kawin. Okay na? Salamat. Okay na ha? Ang 100, i-appeal ni mo. Ang kagahapon nga 100. I-transfer diri kang kay mali mong gisulatan. Diri ka nagsulat sa kaning ako ang ano. Diri butang. Transfer. Napod din may Facebook na page din. Napod may TikTok. Follow na lang ko. Thank you. Kaya para ma-update ka. Sige, ikaw na po. Gina-post man ko na dira. Sige, ikaw na po makadaog. Ha? Paki-confirm daw ko na, be? Kung kailan ka. Kung siya, ingna lang siya. Paadto siya direct kay para magsabot yung kanutan niya ko ang iyang premium. 200 na iya ba? Tanawa. 100 na. Yan ka na nakaputi. Sige yan po na ninyo. Secure na. Diyaga po na nag-board ang mga niya. Dili na katunay motor. Nanay anak.
Halang mainyo. Dili ang. Uno dili nga. Unsa nga tolo? Nang uno o isa ka pork na pinaulay. Isa ka ulo, isa ka pork, o isa ka tinay ang dili halang. Nakaning isa ka pork ug isa ka ulo halang. Hi, te.
Matagap na mahuli. Tuog na kate? Ah, okay. Ay, nisimba na siya. Mga obligations. Dara ang halang ko. Thank you daw, sabi niya. Thank you. Salamat. Okay. Tagjis gyapon. Bintang ka lang ang gusto nimo. Tayo gyud. Wala pa man dahil alas 8. Muna kag panyapon dad? Wala ka luoy mo na anak nila. Napay maguwang. Tulog ka buntis. Payat na bukay siya. Gusto ko po? Nanay lahi ba?
Lodi, nakupuno ko tindo. Ay, madaog pa man dahil niya dahil. Pero inanay lang. Haya! Anak na siya. Kiyuko, lagi na ba? Buyo, ano yung itsura dahil mo? Ito siya, review ko baka. Uy, katanday. Mga nakay pa lang man. Review ko baka kayo. Mukunin mo. Siyempre, ikaw daw dusi ka buhok, naglihok sa mong tiyan. Dali, dali, dali! Lang, dali lang! Gata na, guys. Sakit na magay kay ng isa lang. Gata na. China. Kaya na pa dyan na. Bawal ang sundagan. Pwede naman din. Sa una man. Ay, tias. Una, halang na eh. Isa pa kailangan na. Halang. Sundan, tindagan na. Krisi na yun po. Ay, bala ka no. Thank you. Isa ang panganay no. Pagsunod. Gay Corridas po. Galing, gata sa naman. Dili na, eh ano man na sa government sa ingon anak. Lahi naman sila compared sa una. Lahi naman sila compared sa una karon. Sa panditan. Sa una di ba bawal dumudaghan, limit lang ilang anak, panaguan gani ng uban no. Bawal yung babae lang. Babae lang. Ako to yung nanganak. 11 ka pong sale. Rose Lucky. Hmm? Rasa lang kami. Rose Lucky. Uyawag jeans anak nila no, kay dinaghan jud pa. Siya pinakadagan. Nag-distribute ko doon ay. Dili pa mapindi 13 man ang pinakadaghan Africa, normal delivery. Ha? 13 ang Guinness World of Record, normal delivery dili CS. Oh, Africana. Normal delivery niya. Oh, ay kani kay CS man eh. CS man eh siya. Oh, puros lalaki ta ko ana. Pero kuya, kuya ko siya din si Spin Guys, yung kabuok. Isa ra man gani sa tunday magkabuang mga tagkaon ug butong muna. Na. Gatas ana. Puntaan lagi na siya sa gobyerno. Na siya pasagdan. Hala, nalibang imong anak, papa. Nalibang imong anak. Tuara. Taawa. Tanawag, nalibang ba o nangihi? Tanaw, nalibang nangihi. Diyan ka namin. Nakabit ang gala. Ha? Mo tanaw daw siya? Mura to yun sa nina? Gikarit. Ay! Thank you, ano sa? Lady, ibta na naingipon mo. Nagsapaw na lagi. Ayaw na napatulugot. Kay kabalo na mga siya nga ibto na nayangipon. Pila na ka nag-ibot sa ihang ngipon. Pila na ka nag-ibot sa ihang ngipon. Ibutan na kay para di masapawan. Le! Ato arago dito kang. Uy, nakagdala lagi kag paklans. Ato ra ko dilanti nining. La sa naayo ante. Manilo si mama sa 60 kay na-upload daw siya ibayadan.
Barbecue. Ako na. Mana? Kasi mo mama. Ha? Be, naibig ko. Ayo. Silang duha nakabugas. Silang duha nakabugas. Kini isa giatik mo. Ano daw siya dito? Ano daw diha lapit ila tulis. Agoy, namisita. Pelen, tulog na ka, Pelen. Babay mo ganan. Pinablis pa ba, pero anak tuod niya akong kamot, pero gianak niya siyang agtang. Kunay asa-asaha, isa ka semana, saka kanaog na sagdan, tingaman tagdig ka po rin yun. Do, barbecue do, panyapon do, palit na do. Ngayon na akong turko. Tagayan turko ng Pinoy. Bisayang tours. Bida ko kina sa permanente sa vlog. So, idaro urasa. Isa. Ada. Ah, alang-alang din mo iuli ang kambyo. Oo. Oo. Kaya din sila tumitulog ang kambyo. Uba na lang, guniti lang. Sige sila. Guniti lang, gani. Diyan na. Dahil na ni dari kuan kung parcel. Wala. Dili do siya. Nawa si Giday. Wadyo ka nagingon. Panaw di kag magkanta. Ako no kabalo, iko kaabot o di lang kapoy ra siya. Kung ako ba ako sugatan na uli na. Nagpitri ko bugas, nagpitri ko kay kuan. Si adi. Ano itso ka pakla. Palihat pa sa balay. Eh kung kay do ko na tindi mo sa medyo sa naman sila dia. Te mo wa ni dito ako kay pakat sila dia kay unay dai sila tindi ko sulong. Balik na ka dere. Balik na mo balik koy. Pero kung ako din malik din bring me naman sila. Sabi daw para po TV ang mga functionary. Oh, pulutan ha. Natin yung pulutan.
Okay? Naday mo yung parcel. Oo. Jonathan? Ay, wala. Si Juan, pangag. Naingnan na ako kung mga winner. Ang isa, Martis na lang daw niya kwaon. Ang isa, Lunis. Ha? Hmm? Inauna nila. Napasayawan ang mga kuwan. Dagag mo tagaag bugas. Dagag mo tagaag bugas. Barbecue, barbecue. Dana, bisa ko na po cellphone diya, Dana. Yo. Una na kami diri sa mangga, nagpaabot kay ko sa inyo. So, Denny, ako ba kung GNT ko, ikaw, Denny. Wala pa, wala sila, nangulit na. Ako, kasong GNT nga nanawat. Kamu, diya, kamusta mo diya? Oh, nailaw oy, kung naitala sa mga anak, ikan sa barangay nga, sutan nga mga itso, naikuan. Oh, nailaw oy, magluto ko, magluto manilaw din ako. Oh, ako, alis yung food. Ay, ate. Bulog na lang daw ka, Bo. Eh? Wala na yung motor! Wala na yung motor! Makulit? Buang ka grade hag ana po kunin mo ay kaduwa na lugin mo. Inamaw ha.
Palayo. Hindi, gikanta niya dito, te. Anak ko ba? Anak siya. Inanak ko. Ang ko niya. Naman ka dito. Siya na po. Nagkiwa na siya nagtuman ko. Kasi gi-cancel parcel na po kana nila, te. Gamay ka pala ana sa mga Pagdayaper na si Ke. Ha? Ako po nanat naman po ko. Kaya inigabot, magkuha na lang. Cellphone ka dali, tanaw sa Facebook. Ako ka man tulog. Ato na ka? Ha? Nanghipas pa ka? Ha? Wah. lagi tulak ni Adrian. Yara. Tulak. Barbecue. Lagi tulak ni Adrian ng bata. Lobat ang cellphone. Irwin muna. TNT. Kasi wala pa.
ka na ng mga bata. Wala pa. Ito pa. Sige lang, sagti lang sa siya niya. Ate, Dala. Dali, Ki. Bye ta, dali. Bye. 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 Bye ta. Bye ta. Boss, pulutan boss! Bye ta. Pulutan! Napay ulo daghan! Ika sa ulo. Lalaki dahil nakatiyam yan. Boy. So, we will deliver it to the customer. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.